Hi guys, welcome to my vlog. This video aday ta diri sa among sangion ron. So mo na ni katong una katong among gisprehan na to na. Salangyo na day. Aday sugdan na nilag sangi ni nilang papa ug si mama. Ay po ni tabang lain among silingan. Nasangi diri dapit ta. Abot niya ng may lubi unahan lito luyo dito tara mong payag nanurok na ning uban mga day ni ang naanin na daghan pa lang silang yun dito sa ma dito sa paangat itong nilubi. Saan yung kuan? Pakol? Nyay. Payag nga dako. Ano sa imbes na angat ko magsangi, wala noon. Manong taron. Atong iangat ka atong kung Bilan dari dapat kayo mo sa libo. Manurok na ninyo. Nabasa kayo. kung kajujo bagay mo ginatag. Sila kung giiho. Bagaog. Baga man kay balahibo. Mana yang mga kisila ng bangko pusa. Atong mingon gani kung mupalit ko ang buto kay pakastaon ni kuan po atong lang kanon. Tungok tanday dapat ya paran dili mo sa libo. Diri day dapat ato ding ko ng atong manok nga kaber kay man muli naman pud ta kay hapon naman pud. Tubong pakuan. Gaan ma? Mong atong taguan ang atong manok kay kanon nya subaron nya nila. See you next vlog. Bye bye guys.